Maayong buntag mga kabukid. Kini mga kabukid, biyahe mi papuntang ilog sa may Ilaya. Yan mga kabukid. Manguha mi ani og wati kay mamasol na pud mi dito sa dam. Dito ning bunghugan na ning daan diri ang mga kabukid. Bunghugon kayo. Nihinay lang atong dagan ani mga kabukid kay kauban po na ako akong mga sikiting ani. Na safety ang atong biyahe papuntang ilog. Ang haratagwati dito kay baha man kuno kayo suba ron maong adto ta sa dam mamasol mga kabukid. Dati mga kabukid din himin highball kauban ko nga ako mga igagaw katong ulitaw pa ko. Ning highball mi din niya mga kabukid mayon lang gali kay ni sangit mi din ang dapita dol sa may kawayan kay wa pa may masangit at tumikhagbong sa kawasan mga kabukid. O nga pag-abot na mo sa sentro kay pista man po to mga kabukid, padung lagi may mamista diretso may sa simbahan mga kabukid na imbis na mamista na kami diretso para makakain diretso kami simbahan para ampo ta. Salamat kay wala gyud taon may malahos og kahagbong dito as kawasan mga kabukid. Matoy nagingon mga kabukid nga baha dai kuno kadto sa suba. May na lang gali mga kabukid kay simentado na po ning kalsada mga kabukid. Di para sa una mga kabukid na rough road pa ni talagang hadlok ayo agi undirya mga kabukid. Nanang dubli ingat talaga. Bintahan na lang ni karon kay simentado na. Kailangan na lang nato diri ang mga kabukid. Amping ada siguraduhin okay ang ating preno. Okay. Yan lang mga kabukid, paki-follow lang po sa akong mga mga viewers dyan, like and share. Bye bye guys and God bless po.